Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtuluna ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay niining tungura sa inyo na sa mga pagpatalingog niining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Dionio Senior kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako mga panginaot nga sa panalangin sa balan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura. Aron sa ingon ni ana sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kanino. Ug kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa mong subihan dinhi sa DYL alas 2 kita magsugod hantod kini sa alas 3 ang takna sa kapunon. O gihuman usab sa lain nga dapit padayon nato kana ang mabati sama dito sa Cagayan de Oro City sa dito atong programa Visayas ug Mindanao man kini. Mabati nato dito sa DXKO sa Teleradyo sa oras alas 12 hantod sa launa ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga din gidwala usab kana sa atong mga kaigsunan diha nga gipangunahan lugar sa atong executive ang Vice President sa mga pagtulunan at the same time usab kini mo ang atong Chief Minister sa maong pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa mga kaigsunan. O sa pagpaibalo sa dili pa lugar ang lain pangalagad magpaila sanglit kining pizza karon mao man ni ang pizza nga atong giusa lugar nga tigom agig pagtigom lugar sa atong mga kaigsunan diya sa atong chapter dila Mr. and Mrs. Chupilos Bilia. Busag gyud ko ang tanan nga mga kaigsunan no sa branch number 25 nga mutambong sa maong meeting nga paghimuon karong hapon human sa atong program dinhi sa DYL. Og sa tanan nga mga kaigsunan sa pagpungusta dinhi sa Visayas area sa atong chapter Mr. and Mrs. Chupilos Bilia sa atong mga kaigsunan nila ni Mr. Margarita Igunia diha sa Lubang nila ni Mr. Ivy Valenzuela diha sa Tipulo Mandawi ako na lang ning dili na to ni tagsa gyud nila ni Sister Angela Flores diha sa Konsolasyon og nguman nila ni Mr. Bubot Panta diha sa Konsolasyon gyapon o inguman sa tanan mga kaigsunan no diha sa Cordoba sa Katarman dos nila ni Brother Manolito Doroy naot punta nga makatambong ka brad sa maong meeting o inguman sa nila ni Brother Dennis Gonzales si Brother Dennis Gonzales giyangyo ko ang presensya nga mutambong usab kay wala ni tambong sa atong meeting nga paghimuon matag katapusang Domingo sa bulan. Og sa tanan na lang mga kaigsunan, kutob sa maabot mo nining maong Sibya, kumusta kanyang tanan lakip na nga atong Facebook subscriber o yung manusab sa YouTube maayong pagtanaw usab nga reka namo mga hinigugma namong mga supporters sa Facebook o YouTube. O gani pa, iatag ko pa sa lain nga lagad magapaila usab na kaninyo. Kumusta og mayong hapon usab kanatong tanan o mayong udto? Kinusab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio makiguban gapon ini atong pagtuon karon sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipanguluhan kini sa langiton nga matutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. O ang Executive Vice President ni mao ang amo ang Reverend Charlie Eugenio. Kumusta kanimo Reb uban sa imong pamilya ug sa tanan gayud nga mga ministro no kumusta kaninyong tanan dili na lang ako tagsa-tagsaon tungod sa napakadaghan manato mga mahurot ang atong oras. Mga kumusta na lang usab sa tanang mga chapter president, mga vice chapter president, labi na usab sa mga sekretaris o labi na usab sa mga membro, misyonaryo o mga misyonarya. Kumusta kaninyong tanan o manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kanamo inyong magamit dinis pagsunod sa tong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug sa dili pa namo sugdan Brad Samuel ang maong isyu nga among panubagan karon. Ako sab nga ipahibalo usab gihapon ang ato ang mga higala o mga suki nato diha sa
Kulunid diya sa ground floor kani si Madel Akab Store nga naa kini sa Kulunid no. Gipahibalo usab matod pa nga aduna sila'y mga gihimo nga mga pagpahibalo usab no, kay ato maning higala nagsunod man ni sa atong programa. Dunay ilahang mga available diha Brad Samuel ug sa mga naminaw karon, dunay ilang available diha silang tindahan nga pwede sila mo cash in ug mo cash out usab sa Maya ug GCash nga pinaka lowest nga charge nila no diha sa Madel Akab Store located at ground floor Kulunid no sa dinha sa Kulon. O ang ila usab nga gihimo ang 7,999 below for only 15 pesos. O ang 8,000 up to 0.2% only. Nya dunat sad sila mga produkto nga high cap nga mga produkto sama sa mga belt na mga bakos ug mga coin force, mga pitaka. Aduna sab sila produkto nga gikan kini sa Amerika sama sa mga vitamin ug mga pagwapa usab no, mga beauty na mga pagwapa usab sa mga kababayan. Aduna sab sila cellphone accessories sama sa charger, sa headset, nya power bank na agapon sila, mga retailer sila sa SIM o card o mulod sab sila no. Nya wholesale and retail ang ilahang ginahimo diha sa Madel Akab Store located sa ground floor sa Kulunid. O usab aduna sila Jukro products sama sa t-shirt, polo shirt and cardigan and many more. Ug kini affordable gayud ang presyo diha sa Madel Akab Store located ground floor Kulunid. O ang ilang cell number 0935-942 nya mao kana karon ang among mga pagpaybalo diha sa ato ang mga higala nga nagsunod kanunay sa atong programa diha sa Kulunid, ang mga higala nato nga mabiabihon. O karon Brad Samuel, ang ato karong paghisgutan mao nga ang kabahin may tungod sa ato lang gapon ning pagtubag ni Aquilino Valencia. Kay kini si Aquilino Valencia ngayon nga may baluan sa tanan no. Kini siya usa kini ka ministro kanhi dugay naming uban-uban ani 1978 siya, ako 1979 nga na membro. So usa lang ka tuig nga among ligas. Ug kini siya tarong man ni nga tawo. Tarong ni nga tawo ni. Mabiabihon ni siya, maayo ni siya pero nibulong ta karon Brad Samuel nga mura naman siya og tigre. Murag magtigre ba? Mamahit bitaw, mamaak ba? Una nga mahibong ta abot unsa kay ni sulod sa iyang utok. Kay maayo man ni siya pero tindayo ani niya ni Reverend. Grabe ni paglaban, lunod patay ko niglaban ni Reverend. Kay matud pa niya ako gibuhis na ko hapit akong kaugalingon para lang sa paglaban. Pagkahuman karon wa naman lahi naman ang iyang paglaban ni Reverend kay gusto naman niya paakon sa Reverend Ni balingbing ba si sir? oo abot unsay ni sulod ani sa iyang utok Politiko pa di balingbing. mao gani na unsay ni sulod ani sa iyang utok karon nga nausab man ang iyang timplada. Maayo mata ni siya gani pa man gani Brad Samuel, ako gali ni siyang kana bang gitawag og nahingawa ko. Ako pagaling na Reverend Reb ug mobalik ni si Aki. Magihaw jud ko. O para lang mabalik ni tawhana pero Bitan ay atong balik kasabutan Brad Cesar nga pwede gay natong hangyo ni Brad Valencia para gyud nga makig-reconcile siya dito ni Reverend aron niya na nga mabalik ang mayong pagtinagdalay mayong relasyon busa ato na siyang gihangyo nga gani nga kung natuman po dato ingon ana unta ang mga pangitabo nga maghikay o magkumbira gid ang tata Brad Cesar. Oo. Kaya ato naman nagsubutan sama ba sa hitabo sa malipay ta sa igsuunan ba katong gitawag og prodigal son. Oo. Nga humuan siya miangkon siyang salaod. Oo, sala. Balik siya sa bakan siyang amahan. Busa ingon ana ang sistema nga kanang singana ng mga panghitabo. Oo, manghinaot lang pud ta. Gani siya Brad Cesar niya hangtod karon niya na ang sistema hangtod niya midangat gyud ang dili na gyud basta-basta nga lugar pag pagpahit permi pamaak sa ato
ug kang Atay Reverend na. nya nganlan pa niya si Reverend og yawa, pero abi nimo Brad Sam, sultihan ta lang ka. Pareho ra to kang Bik Maswanggat sa wa pa to mamatay. Ako gitong giinan si Bik Maswanggat nga giinan ako Reverend ko Rib. Kumubalik si Bik Maswanggat, Rib, patay. Mugasto jud ko para lang jud ba nga ma-reconcile, mamaayo ang atong relasyon ba. Oh, ako mugasto ato para lang jud nga magsilibrar bitaw ta Brad Samuel nga ang usa sa atong ministro nga natibulaag nga mabalik diri sa ato ang inuntang grupo. Pero namatay na lang tos Bek. Matawa gyud. Wa gyud siya. Nag-adto-adto kunuha dito sa palasyo, pero naana may kuha ni master sa iyaha nga giinan siya ni master nga Bek, musaman muwali ka. Niingon din si Bek, dugay kay siya katubag anak Brad Samuel nya sa hinay niyang tubag isa nga muwali master. Aw, ug dili ka muwali, papahipuso na lang ka nako. Mo gyud ni pagkasulti ni master atong wa pamamatay to sa anhin Bek. Natinuod jud Brad Samuel nga nahipos gud in taon si anhin Bek kay ang iyahang responsibilidad sa pagwali sa kang master dia sa pagpahibalo nga tos katawhan sa tibuok kalibutan nga iwali ang God the Holy Spirit, wala niya gituman kay didto may noon siya sa DXN, nawili siya sa 100,000 na yung chiki. O na karon nga kini si Brad Valencia nawili ta ani niya, pero saon taman nga mura naman og gisudlan matud pa ni si Arias nga mura naman ni si Aki og nasudlan og dili mao. Kay nganong dili mao, lahi man na yang istoryahan. Lahi na gyud kaayo, dili na gyud bitaw mingon ra ba siya nato Brad Samuel nga dili kuno balaan ang ato ang sulti. Asa man dapita nga mingon ka Brad Valencia nga dili balaan among sulti. Nga kami igo malami na nubag. Unsay pong ni master sa imuha? Ikaw mismo sa imo ba nag-ingon. Giinang ka ni master, ake, pag binuutan ha, mutan na. Kaya gitugon mangkas Ginoo nga ake pag binuutan. Nagbinutan ka ba? Ang imong tubag, nagbinutan ko. Kaya bisa pag kupot na lagpantis babae, tanawa ra gud usa di ka bastos ni tawhanan ni. Pati panti panghisgutan. Imbis ang aton ta dinhi doktrinas Biblia, tuwa na ni abot panti. Nagtarong kuno siya kabisang gani kuno og pagkupot sa pantis babae wa gyud kuno ni siya makahikap. Mutuo ka mo ani mga higalag makigsunan. Gasukad sa iyahang pagkatawa gyud kuno ni siya makakupot og panti. Kana iya nang bababa, wa ta na ilabot unta bastos mo gud ning tawhana gud. Nganong bastos na ning tawhana? Kay ang sulod ana niya lahi na. Dili na espiritus balaan na kamera ban may nganlan niya dili balaan. Dili na kuno balaan nga mo ang mga pangsulti. Ingon na ba karon kay giinan makas Ginoo. Nga aki pag binuutan ha. Nya buutan ba ning imong gibuhat Brad Valencia, Brad Aki? Ha? Nga matud pa na nimo sa imuhang ba mismo ha dinhi sa diwaili kay gitiknot man ni nako tanawa ni ha imo man ning mga ako man ning gipangsulat ni imong sulti na unsay sulti nimo di ka kadinay ani kay ako ning gipanglista ni imong sulti kada wali nimo ako gyud isulat unsay sulti nimo ha kamong mga membro ayaw mugtuo ni Luloy. Ha? Matod pa na niya. Yawa na. Ang iyang gitudlo black and white. Yatira. Asay black and white ang gitudlo ni Reverend. Diin man ka nangupya og sitas. Ake. Ha? Kanang sitas nga imong gigamit diin mana nimo gikopya imo. Wa ka mauwaw sa imong kaugalingon. Ha? Kanang sitas nimo nga gigamit gikan na kang Reverend na suko manggaling ka dito sa DXCO nga wa ka taga og sitas ni Reverend pati sukuan nimo kay ikaw pa nagbayad bato pa na nimo unya maingon unya kusog ka mangurihir ni Reverend nga black and white ang iyang walis Biblia. Uy pagklaro Valencia nasuko magaling ka nga wa ka taga og sitas.
Wa ka mauwaw musulti na ana. Niribirin nga black and white. Pagklaro sa imong sinultihan oy nya buutan ka na. Karon unsa pa imong giingon? Tikasan kaloy sa pagpamatuod sa Biblia. Asan dapita nga si Reverend na nikas sa pagpasabot sa Biblia? Ha? Nga nangupya ka magalig sitas ni Reverend. Ha? Ang tabernakulo imong gisupak. Nga sa diha nga gitubag, wa na malagi ka lagi. Ni hello malagi ka. Ha? Unsa pa? Imong gisulti, giingnan sa Ginoo, pagtarong aki ha. Tarong bago ka ani aki, unsa imong gisulti? Limbungaros ng dako nas luloy. Ha? Misulod na ang yawa ni Muloy. Nga tarong ka ani, ang anak sa Ginoo imong gingan naglimbungaros kang dako loy. Ang yawa naa misulod nimo. Nga nagbinutan ka ani Aquilino Valencia. Di unaw na ako no ang imong unaw na ako no imong kaugalingon. Tarong ka ba ini manulti nga gitugon ka ni master nga pagtarong ake. Nagtarong ka ba ini ang imong tubag wa ko kakupot og panty sukad masukad. Mo na imong pagkamatarong sa imong kaugalingon. Kay wa ka kakupot og panty motuo ka mo. Pag sure oy. Ha? Unsa pa imong giingon? Giapil pa minimo ni Brad Samuel nga yawa na mi. Ha? Ikaw ra ba nanguna na mo? Nya karon og mobalos mi masuko ka. Di na balaan nga mo ang pag sulti dire. Ha? Igo lang mi nanubag. Ginganlan mi nimo yawa. Ako, si Samuel, si Mangalo, si Dibri Saba, si Hernan Pepe, o si Tilibrico, o si Kanyaman. Nagbasa-basa ka pa sa Biblia, basa ragod ba Samuel ang Mateo, Kapitulo 12, verso 43 o 45, naabay na tungalan nga nayawa na ta, kay matod pa ni Aki, nga yawa kuno ta, kay naa ko ni mabasa sa Mateo 12, 43 o 45, nga si Cesar, si Samuel, si Mangalo, si Rizabag, si Hernan Pepe, o Tilibrico, o si Kanyaman, yawa kuno ta, binabay at tungalan diha, giunsama na niya paglubag ang Biblia, be? May laki makanis Biblia ni tawhanan ni. Aniya, Bre Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas no sa Mateo 12 43, 45. hantod sa 45 gingon nga mo punigi basa ni Brad Valencia no dinhi. Sa diha nga ang mahugawng espiritu magagula na sa tao kini musuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay apan wala siyay makaplagan ni ini katong dautan nga espiritu. Oh, 44 gingon. Unya magaingon siya, mobalik hinon ako sa akong balay nga akong gigikanan ug sa pag-abot niya katong dautang espiritu iyang makita kini balay wala puy ang balay. O ang balay. Si nilhigan pa. O si nilhigan na. Hinlo. O hinlo na. Og maayo ng pagkahimutang tungod ba ang katong balay ingon ang sa istorya 45 sa 45 gingon ug unya mulakaw siya ang yawa o katong daotang espiritu og magkuhag laing pito ka mga espiritu nga labi pang dautan kay kaniya katong daotang espiritu og sila musulod og mupuyo niini og matod pa ulahing kahimtang matod pa niadtong tawhana mulabi pa daw kangilad kaysa sinugdan. Mausab ka na ang mahitabo ni ining kaliwatana nga dautan. Kinsa nang principal sa daotang espiritu si Reverend kuno ni. Kaya wa man lagi da kuno si Reverend. Unya sa diha nga naglakaw tong daotang espiritu nga mao si Reverend ay nakakaplag og laing pito. Nanguha og laing nangumbinsi ba nga abi nimo o kinsa nang daotang espiritu ingon des aki walain Brad Samuel, Cesar, Mangalos, Dibri Saba, Hernan Pepe, Tilibrico, Kanyaman. Hoy, nung sa mataong ka aki imong gisulti kanina nga dili magdugang sa naisulat kay magdugang ka taktakon ka wa ka maunay sa imong gisulti na wa ka mauwaw. Ha? Naabay ngalan mo dia, di kinsa may nagdugas Biblia di ba ikaw? Nya ningon pagit siya Brad Cesar nga si
kanang Reverend Black and White daw kay limungiros kunong magdalag istorya kay sama kunos mo kuno'y mag-drive, magbuot ba? Sa Biblia. Kay ang Biblia kuno, mura kuno nig sakyanan. Iyang drivean, ug asa ipadong. Di siya man nag-drive. Ando niya na presida pag sumada, kaning atong gibasa, Oh. siya ray natong na niya na. Siya ray Brasida. nag-drive. Nga mo'y gidrive. Tiyaw mo nang gitugaan siya, nga ang daw tag espiritu milakaw, nangabig og laing pito. Oh. Niya, gi-apil hinunta pag sumada. Oh. Di ba siya mo Kisa may nag-drive? nagdugang, kisa may nag-drive. O siya ay nag-drive. Di ka mauwaw anake. Uy, nung sa taon ko, uy, sus, lambi, bagod ni mo, bab. Murag bitaw makapupungot, bitaw Brad Samuel, murag ma-high blood ta ni tawhan na kay. Maayo manaway ba? Nga dili dugangan na Biblia. Tayog dugangan, kadugangan, kapag kinsa may dugangan ni Naya, mo nga ni nga yawa na. Nya kinsa man din ang principal sa yawa, di ba? Imong giingon nga si Loloy, si Reverend, unya, nagkabig og laing pito, ka espiritu. Nung sa man ka, uy. Ha? Nabuwang nakas pagsabos Biblia? Naaba sa Biblia, Brad Samuel, nga kining tawhan na naglama-lama ba? Naabas Biblia, gagatagan yun siya sa espiritus kahinanog, di na manultol ba? Di na mahinultol siya ang gisulti ba? Basa ragod Roma 11:8, Brad Samuel, nga kining tawhan na ba? Gitagaan gud ni Master og kanabang espiritus kahinanog ba? Nga di na makaundan sa iyang gisulti, siya ra po'y maunay ba? Gingnan niya, si Ribirin maukunoy mag-drive sa Biblia. Nya, ikaw, wa ka ni mo drive ni, kani imong sulti na mo sa Mateo 12:43 o 45. Di ba ikaw man ay guan eh? Ikaw ba? Manulti ka, ikaw rin po maunay ra po sa imong kagulingong sinultihan. Be, usay mabasa na to, Brad Samuel, nga kinitawan na gitagaan ko ni Espiritus kay nanok. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang Biblia, Brad Cesar, nga kinis Brad Valencia, nga taon to niyang kanang kubi lugar sa mga nakasulat sa Biblia nga Sure, ipasangil maging na ino nila niya nato nga apiltas nga atong espiritu nga dautan nga nayawa noon ta maunsa maning iyang Dugang. interpretasyon sa ato pa klaro kayo Brad Cesar nga gipanglimutan ni siya kay nga naman sakto gitagaan gitong giingon ni siya- T.C. Arias. o gitagaan niya manggod ni siya sa espiritu lugar sa pagkahinanok Di na makaugdang ba sa isulti ba? Di na ba makatutol basaha. sa iyang buot nga ipasabot sa iyang mga istorya din no? Basahon ako ang Roma sa kapitulo 11 sumalas gingon ni Brad Cesar matud pas bersikulo 8 sugod ingon sana siulat sa Dios giatagan silag espiritu sa kahinanok O sana sake? og mga mata nga dili makita og mga dalunggan nga dili makadungog unsa man matud pa hangtod nining mga adlaw karon Oh. boss tagaan di ay na si Brad kadi na Valencia. makaundan sa iyang espiritu sa gisulti. pagkahinanok Brad Cesar unya dunay mga mata dili makita Nana siya sa ina siya mata, pero kakita. dili makita sa kamatuoran Dunay dalunggan. kung sa gitino na untay dulunggan pero dili makadungog naglingog-lingog kay Unya. tanto tanghang nganong niingon tang naglingog-lingog tanto hangyo niya Brad Cesar nga unta hunungo na unta na niya unay reconciliation nga may tabo bilang ka nga usa ka kakatawhan ka sa Dios pero nganong magmagahi magidintaw na siya nga katawhan man kata sa Dios unya laihan deta nga sa atong pagkatawhan sa Dios na atay bikil sa atong pagpangalagad di ka pagpakatubang nato dito ni Master unya sudyaan ta noon sa mangka Brad Valencia kani ba mo istorya dili ni ingon nga kanang naghimo mi Suko kadaot tas iya, nimo ha. kani nga Ako mong lang gimo ipangaralan. para lang unta ninimo bang matibang timbang kun unsa gyud husto unsa poy dili husto Unya, himuon di apa Brad Samuel. Iyang gisulti din nagidadaan ko ni sa puspos. Uy, Brad Valencia. Naitabo to nga alas 8, alas 9 gabi Dugay na nagisulti ni Reverend namo nga ikaw tawgon jud ka ni Reverend kay pasudlon ka kay pagutan-ong ka ni Reverend imo ra bang hiluan ni mga tao ra ba imo sultian di ra ba na may mao gidadaan kog puspos kay puspusan ay puspos nabay na record diha sa barangay nga si Reverend muspos ikaw ba imo lang yung hiluan ang hunahuna bitaw sa mga membro bitaw kay aron ang mga membro patuo nimo nga mobilib nimo kay gidagdaog ka ikaw may nanaog-daog ni Reverend ha
Unsay sulti ni Bren, Brad Cesar? Kana siya ake, og anak na siya diha. Ako yun na siya ipasulod sa palasyo. Ako na siya ikomportase. Og nga noon sa iyang nabiklan nako. Kay og naang ko'y sala, og ako may sad-an, muluhod ko niya. Muna sulti ni Reverend. Unya sa diha, ganing adto ka dito, nakit-an ka ni Reverend. Nagsugo si Reverend nga, ipakuha si Valencia. Kay istoryahan ka nga noon sa imong nasukan ni Reverend. Unya karon kay ang gwardiya lagi magdala may gud na sila o kanang bunal kay duty na gud alas 8 gos gabi kay magbuntagay man na silang duty das palasyo. Nya nak-apel po dito ni ato pero dili ingon nga puspusan ka. Ipatawag lang ka ba kay aron nga husayon ninyo unsay bikil nimo dito ni Reverend. Pero unsay imong gihimo? Ning respetar ka ba sa leader? Wala kay ngano wa magko kay tahod god. Unya imo pang saipon ang mga katawhan nga ngano dada magugbunal. Kay ngano na-records barangay nga si Reverend munal. Bisan pang iya mga gwardiya dia. Ikaw ba pataka lang kag istorya ba? Pagklaro oy. Gipatawag ka Aquilino Valencia aron makigreconcile si Reverend nimo. Unsa gihimo namo? Ha? Ikaw gyud mo og yoy diferensya. Nganong moingon ko nga ikaw may diferensya? Didto Miss Naga sa inyong balay, uban men ni anhin Dodo, wa pa to mamatay. Ning adto men nimo kay aron si Reverend makigreconcile nimo. Pag-abot namo dito si mong balan ning ipsot ka. Wa ka ning atubang namo. Nakinsa man karoy dautan. Si Reverend ug ikaw ang dautan. Kay ang tumong namo nga moadto mi sa imong balay aron ma-reconcile. Kay managsuon ratas pagtuod diha kang master, unsa imong gibuhat? Ning ipsot ka. Ning likay ka ni Reverend. Ngano man, tungod kay ikaw manggod na atay prinsipyo. Unsay prinsipyo nimo? Basahan ra gud Brad Samuel ang Proverbio kapitulo 18-19 bersikulo 19 Brad Samuel. Kay ang isuon kuno nga masuko kinahanglan gyud gatrangka no gyud di kuno na pwede nga malukmay ba na iya maning bersikulo. Ha? Proverbio 18-19 Brad Samuel. Basahan kali ni. Ngano ni hupot man siya ani nga bawal man ta ni pero niya asa ning kupot aning bersikulo ha. Usay mabasa nimo da Aliya, Brad Cesar, basahon ko ning giingon mo nga sita sa Proverbio 18, versikulo 18 hantod sa 19, ang atong pagkabasahon, no? Giingon, ang pagpalapad nagapahunong sa pagkabingkil og magapabulag sa taliwala sa mga gamanan. Ang usa ka hingsuon sa 19 nga maiubos labi pang magahi nga dag-on kaysa usa ka malig-on nga syudad ug ang maong mga pakigbingkel sama sa mga trangka sa usa ka kastilyo. O kita mo na. Naana daw ang iha Usbargod Brad Samuel ang imong gibasa ang Proverbio kapitulo 18 bersikulo 19. Ingon din ni Brad Cesar atong pagbasahon pagutro ang pagpalapa daw magapahunong sa mga pagkabingkil matud pa katong pagpalapad o magapabulag sa taliwala sa mga gamhanan. Unya ang usa ka igsoon daw nga mayubos labi pang magahi nga dag-on kaysa usa ka malig-on nga syudad daw. O ang maong mga pagkabingkil sama sa mga trangka sa usa ka kastilyo. O kita mo? Usa muna mo ni iyang gikuptan. Nga no makikuli man ko ni Reverend. Nga niya man ni ang sitas nako. Agoy pagkaluoy taon nimo. Nga no mikupot man kaani. Unsay gingon ang usa ka igsuon nga may ubos ikaw man na. Ha? Labi pang magahi. O ikaw na. Mo ni imong sitas. Okay, di man gyud siya kaysa usa ka malig-on nga syudad ug ang maong mga pagpakigbingkil sama sa mga trangka sa usa ka kastilyo. Muna Brad Cesar matud pa na niya nga di gyud ko makiguli ni Reverend kay sama ko sa trangka ngano ning hupot man tawo ka anang prinsipyo ha ake Valencia.
Nga di man yung tao na may maayo para nimo nganong ana makastrangka. Mo nang di gyud na siya Trangka, makikuli ni Ribery panirado na, Brasisar. Daduhan Oo. na gud kuno sa Oo. Asia. Nya, mayo ka na imong gibuhat kini imong sitas nganong ana makaskandado. Ha? Mag-uli ta. Kung sabi, mabasa na to, Brad Samuel, ang Salmo Kapitulo 133, versikulo 1. Yeah. Ano to mo nariberin ni mo, pero ikaw, ay, sama strang ka, good. Sir, ako magod, sama magugustrang ka, kaya niubos ko kong riberin. Namayo ka na ni mo, niubos ka, sa imong igsuon, bayon sa'y tambag sa Biblia, nakatuman ka ba, kaya matod pa na ni mo, nakatuman ko sa Biblia, katuman sa imuhang, sus, sige daw, basahab na Samuel. Aniya, Brad Cesar, nga mo ni, diligyod ka pwede nga sirado ka, Brad Valencia, manirangka ka, manirado ka. Ano man, basta labi na yun, nga sa atong pagpanglagad, doon na tayo mga kaigsuunan. Busa, alang ka na to, nga, bisag doon naman tayo kayo, boss, kinanglan. Ato nang ayuhon ang atong kaugalingon. Tun kay duna, tun niya na laging reconcile lugar nga gitudlo sa Biblia. Busa Sige, mo na saha. kinanglan sa igsuon nga kung hayubos ka ayaw pagpanarang ka kay matud pa dinhi sa Salmo 133 bersikulo 1 inyong patalingogan aniya karon pagkamaayo ug pagkamalipayon gayod sa mga magsuon nga managpuyo sa paghiusa malipay di ay Malipayon di ay managsuon, kung magpuyo nga dunay panaghiusa pero kung managano ta Manrangka ka? Malipay ka? usa may panaghiusa dia nga imbis makighiusa ang imong igsuon kung doon na may diferensya makighiusa dia nimo nya di man ka mudawat manirado manirangka Trangkahan man ko kuno siya. Anya nakatuman ta na sa Biblia nga Oh. requirement sa Biblia nga mo atong sundon sumala sa isip mga alagad ta lugar sa Dios. Mao na dihay naka-diferensya niya Brad Samuel. Kayo sa imong nabasa, pagkamalipayon sa managsuon nga managkahiusa, manitubong na Riberin, Aquilino Valencia. Ha? Nganong gahi magkagulo do? Ha? Kaya nga no, gitagaan magug ka sa espiritos kahinanok. Unya, ngan lang pa ni mo migyawa, si Riberin ngan lang ni mo gyawa. Ikaw may giyawaan? Kaya di pa nayawa ng nasi mong ulo. Dapat nagigreconcile na ka? Alagad mga kasginoo, di ka mauwo. Musulti ka din ni, magpahibalo ka nga ang kaluwasan na si Espiritu Santo. Pagkuman, mismo ikaw sa imong kugalingon, nga alagad kasginoo, huwag ka makapasar, ane. Kapag ka malipayo sa nagsuon ng magkausa, nakinghiusa ka ba? Wa! Sige ni mo balik-balik politika, wa ka sumihi. Ang imong sitas ka balik-balik, wa na kailain sitas. Unya Balinsa. wala gyud na ba? kailain sitas, may laki magaka kusog man ka murihin ni Riberin. Wa na kailain sitas, balik-balik kanang yating eleksyon. Wa na kailain do. Ha? Malamang makakas Biblia. Ikaw PBCM ka. Kami PBCM, unyay mo ming kontrahon? Si Riberin, anak sa Ginoo, imong kontrahon? Nung sa makaasam na imong utok? Utok pa ba na sa normal nga utok? Ha? Mga ilog pa sa ilong master, usay makahibdan ni tahuan na ni? Maayo ka mangurihir? Unsa pa? Buhat 4:12 Brad Samuel, unsa pa requirement? Kung kita na atas pag-alagad sa Ginoo, mingon bata nga ang naong ni Cesar letter B. Uy, nagbinata mang kataon do. Do, wa na kailaay kasulti do. Nagbinata mang ka do. Bayo sa pa requirement sa Biblia Brad Samuel. Nga wa gyud ni matultulin ni aki. Be 4:12 buhat. Aniya Brad Cesar sa 4:12 Ay di 32. 4:32 Brad Cesar ang atong kuan mao man ni requirements isip lugar sa atong pagpangalagad lugar sa diya sa Oo. Dios. Dili pwede nga kanang
dili ta wala tay panaghiusa sa matag usa. Kay mao kanay requirements nga ilhanan sa mga magsuon nga nag-alaga diha sa Dios niya sa buhat 4:32 atong pagabasahon gingon. Og sa katalingban sa mga nagpanuo, usara ang kasing-kasing ug usara ang balatian. Ug wala kanilay nag-ingon nga iyarang kaugalingon ang mga butang nga iyang gihuptan. Hinunua ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang butang ingon nga katigayunan sa tanan. Busa doon nagyoy kay usahan nga gitudlo sa Biblia. Mao kanay ilanan isip mga alagad sa Dios. Kanuman tungod kay si Master Brad Valencia, wala siya magtudlo para ang mga katawhan niya magkatibulaag, magkabungkag-bungkag, dili magkahiusa. Busa Dapat magkahiusa. Dapat magkahiusa ug makaghiusa usab ikaw Brad Valencia. Oo. Ha? Pero tuwa sa strangka. Kaya ang usa kuno ka tao nga nasuko, mo sama kuno sa gitrangkahan, mo nasuko man ni siya. Nireberin. Di agyo siya strangka. Mo na ingon siya, di gud ko makikuli, Brad Cesar. Kay trangkagod. Gitrangkahan agod. Nasuko gud ko reberin. Tanawa raw nga iyang ikasukan, politika. Pagkagamay ng utok ng tawanan na, oy, nung sa mataong ka, oy, mura na mo ipanghambog ng politika. Oy, sultihan taga Valencia. Ikaw manggod, ang imong utok gamay, manggod na imong utok. Ano mingon ko gamay? Wa ka kay balo? Ang atong compound sa unang panahon, ha? Ikaw, buko kasabot god. Gahit mo kag ulo. Kung wa pa mo apel si Reverend og politika, masiminto ka ng ato ang dalan din ha. Aber. Kani balo makang lapok na diha. Ha? Mo improve ka ng ato ang barangay sa San Antonio og wala si Reverend mudagan sa pagkakapitan? Ha? Wa na nimo mahunahuna Valencia. Ang purpose nga nung midagan si Reverend sa politikanhon nga kalihukan tungod sa kayuhan sa atong barangay. Kaya nga atong barangay kanhi sa unang panahon, luoy kaayo. Ang dala nato lapok, walay isaktong suga. Munya karon imuhang biglon si Reverend ngano ni dagdag politika kay iya siyawa. Ikaw rabitan nagsulti ana. Dili man ang eleksyon iya siyawa. Kay og magbuhat kag dautan mo nang mayawa ka, mo man na imong baba, mo man ang sultis mo baba. Sa to pa di ay ang bawal di ay sa eleksyon kanang magbuhat kag dautan, pero og maayo imong tumo nga ni dagang ka sa eleksyon di na dautan, kay kanang eleksyon na anas Biblia di lang ka mo dawat. Kay adto jud ka sa espiritual, mubasa jud ka dito sa imong sitas ba nga ang ihang sitas Brad Samuel nga kuan gyud kanang ang eleksyon kuno sa Ginoo dito man kuno pilion sa simbahan unya ang eleksyon kuno sa yutanon na mas eskwelahan wa may supak itaw wala man taon ta mulawlis ni ana Brad Cesar uyon man ni ana uyon ta nga naay espiritual nga pagtudlo pagpili napoy material pero ang nakasayop ni Brad Valencia kay iyang gireject ang material nga bulaton nga eleksyon. Basta ang Roma abot nga nun din sa kasabot ang Roma 13 oy nga sige tagbalik-balik aning Roma 13 uno hantod sa may magugutok ni siya kay nga man matod pa ni Dida bakang ay kanas aki bugo magud na tanawa ni noon. Ang magkagsuunan ni noon nakasabot ni mo hinoon nga kanas aki bugo bugod na. Usa isulti ni Nida bagang bugo bugod nas aki. Mo na siya ang napala ni mo aki. Sige basaha. Brad Cesar basahon tani nga mo ni buong tani Brad Valencia. Wa man ta mulalis nga naay pagpili nga gitudlo sa ngadto sa gingon niya spiritual ngadto sa gingon nga simbahan daw. Kay mo man nay requirements o requirements sa una gihimo man na nila sa mga alagad sa Dios. Nagpili siya mga leader pagulo ngadto sa matag lungsod nga ilang pabarog nya matud pa niya didto mo na magserbisyos Ginoo unya kani naaman ni sa kaning ato man sa eskwelahan himuon wa man tay lalis anang naas pang espirituhanon espiritual nga usara man gud yang naibawan pero ang atong
atong kuan ani niya gipasabot nga kining material nga pagpili nganong di magitaw ni nga dawaton nga naa man is Biblia niya sa Roma 3:1 antod sa basaw na to antod sa 5 o 6 ba ni kingon kinahanglan ang tanang tao managpasakop nga masinugtanon sa punuan sa kagabanan kanang punuan sa kagabanan gobyerno man na Gobyerno man na. panggobyerno man na Dili na sa espiritual. dili na sa espiritual kay walay laing pagbulutan Gawas? sa matod pa walay laing pagbulutan daw gawas sa gikan sa Dios. Stop sa ta. Oh. Asa day na gikan ang kanang gibasa nimo Brad Samuel kanang kagamhanan sa yuta gikan sa Dios. dili gikan kang aki. Mo na Gikan sa Dios na aki. gikan sa Nang ano Dios. di makamudawat ana. Nga gireject ni Brad Balisa. Gireject Gusto pa man kaniya ka. bro. Ug Gamay gireject pa lagi niya. gutok. Ug gireject pa niya Brad Cesar. Ningo siyang nagbayad gani kog buhis. Oh. May buong tani niya ba? May buong Nga, tani. Dili niya dawaton kay agayang ipukusan. Bayad Itong- mo sa buhis itong kani. espiritual nga sistema sa pagpili. Muna Mata siya iya pa kaya. kuan niya. Wa siya Ano na? kuan ano na nga iyam imo man din ning gituman kay nagbayad Oh, pa ni bayad kag buhas. mo kag buhis. Oh, usay padayon ta. Sige. Usa ang musukol batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios, kani kagamanan. Ug ang managpanukol may agom sa hukom sa silot katong mga violators ang bot gipasabot. Kaya ang mga punuan dili kasilisangan sa nagabuhat og maayo kun dili sa dautan. Buot kabang dili malisang kaniya. Yadtong kagamanan nga nasa kagahom. Nan buhata ang maayo ug buhaton nat mo ang pagdaig gikan kaniya. O muna sa 4 kay siya sulugoon sa Dios katong kagamanan alang sa iyang kayuhan apan kun ang dautan mo imong ginabuhat angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada siya mao ang sulugoon sa Dios aron pagpadapat sa iyang kapungot diya sa mamumuhat og dautan. Usa, 5 kinahanglan Ang? magpasakop ka. Mandatory nga masinugtanon Sa? dili lamang matud pa aron sa paglikay sa kapungot sa Dios kung dili usab tungod sa matarong nga kaisipan mo sa ipasakop ka Ang kagamahanan di ay pagbuot sa pagbuot na sa Dios. dili kang aki. Unya kini kagamanan usaw man nga kanang naglingkod nga nasa kagamanan. May nagagamanan kay dunay nakalingkod. Unya naay mayor panitag mayor sa imong lungsod. Nga moy mo hatag ngadtog kanang balaod kadto sa matag usa nga para sundon. Unya under man to. Nga ngadto sa taas niyang ranggo. Muna brabali siya nga mudagan lagi moabot ginas pagka-presidente og dili may tabong walay presidente ug wala po'y eleksyon nga pagahimuon. Muna kwintada brabali siya. Dini Gamay lagi utok Brad Samuel God. Gamay Mulalis ka utok. nga walay presidente diya sa mao nakakaulugan para sa Proverbio 8:15-16 imong gidalis bisag na ay mga judges nga gingon ang mga judges mga mamulaon Nya asa ko no mabasa nga naa ko no ikuan. lower court na balaon na higher court mo nang sa Supreme Court gitawag nag Chief Justice una ang Chief Justice na under na ang presidente mo ay mutudlo. Usay giusan niya. Sao mo na? Na mabasa nga presidente na. Wala na ka na presidente wala diya pero naay masabot nga musangko gyud na. Sa una aki presidente. sa una aki. Kay na may presidente, dili gyud na pud mahimong na presidente ug walay eleksyon nga himuon sa material o sa tawanon. Nguna ang sistema Brad Valencia. Unya, nabot pa ang iya manggong utok kay gamay lagi utok. Ingon ni siya. Unya, nay mabasa diha nga presidente. Ikaw ba? Ngita jud kag bikil ba? Sa unang panahon aki ang mga hari, ang mga leader sa una gitawag og hari di pa presidente. Nya kay ang atong panahon na high-tech naman ta ba? High-tech na ba? High-tech na. Nausa man taon ka, oy. Ngano wato man kaskaraan? Nagibago man sa Diyos at tanang butang. Binadayag 21:5. Ngano to amang Diyos kaskaraan? Nagibago na mas Ginoo ang tanang mga butang. Sa una, hari ang tawag sa presidente. Karon kay niatas kabaguhan ang hari, gi-convert og presidente. Ang mga judges sa una, na adiha mo ng mga judges karon nga mga abogado nga naa sa Supreme Court
Na ay lower court, na ay higher court. Kaya na nagunay tagna, Brad Cesar, nabitan na isikilo, gamit kauna, magitawag tong mga hari, pero doon na may mga tagna nga gipasupot yan tong panahuna, nga matod pa dinis 26 sa Ezekiel 21, Kapitulo 1, gingon, mao kini ang gingon ni Ginoong Yuba, kuha ang mitra o kuha ang purong-purong. Kato mga hari naman ito'y purong-purong, Brad Cesar. Sa una. Sa una. Oo. Kinidili na magasama. Bayawa ang ana sa ubos. Katong nasa ubos, ipamausa na suy magpuli Mahari ba? sa anay korona. Ang ipaubos, ang ana sa itaas, busa, gikan sa pagkari na korona, gipatanggal. Oo. Ha? Wala na, dili na magkorona. Di na. Dito na sa presidente. Kay high-tech na O, taron. high-tech naman. Kay matod pa, akong balihon Oo. Osbon, balihon Oo. kini usab mahanaw hangtod mabot siya nga may katungod nini ug akong ihatag kini kaniya. Oo. Katong mga mahimong napili presidente sa una hari to ang nagrisgo, pero pag abot sa panahon dito na sa presidente wa nay korona. Okay, kuhaon Na na. matas ka baguhan. Nanatas ka Di ka kasabot aki. Balik na putang nida. Usay buong nida. Kana gud si aki. Bugo manggod na. Na di ka mawawa na. Nga mismo ang ato magkagsauna nakadiparar nga bugo ka. Di ka kasabot na sa una hari aki. Karon kay gibag-o naman yan na matas ka baguhan high-tech naman ta. Ang mga hari sa una magkorona. Ang presidente karon kay mao man ang hari sa unang panahon. Wa Nay kay korona. korona. Oh. Di ka kasabot ana aki. Ay pag binugo taon do. Karon diya na po niyang panghambog. Hambugiro ni tawana. Unsay ang hambog. Abi ninyo mga kaigsuunan. Ingon pa na niya. Mura bitag kurik manulti. Abi nimo. Kana si Luloy gipetisyonan nas mga tao. Hoy, may gwa ko diha aki. Pila ra ka buok ang misupak. Bonibasar, Ostero, Jerry Alcomendras, ug uban pa. Ikaw wa ka musupak ana sa una kay diehard kay karibiri sa una, pero hibong lagi mi ngano man taon nga musungag naman kang reberin nga perti may guni mong laban ni reberin sa una nya karon unsa naman ka Lunod patay pa kuno siya, Brad Cesar. lunod patay pa kuno siya gisugal iyang kinabuhi Yeah. para las paglaban Ando. siya ra man Patok ngayon noon. o sa iyang ipanghambog siya nga gipetisyonan na dili gusto ang mga tao nga musulod na siya nga may mag-leader sa mga katawhan ni master mutana ko ni aki kinsa man gusto mag-leader ikaw nga kangaon ka manggali musulte di ka manggali makaundan sa mga isulte di ka mawaw nanawar ko ni musultihan kanga matod pa ni ha dani nakwa nga di na nato na padaganon si aki o kapitan kay ngano kanga na musulte si Dani ang imong idol man nagsulti nimo ana kanga kuno ka musulte tinuod bitaw na kanga ka musulte unya kisa may lugar may mamuno lugar sa katawhan ni master ikaw Dani nakwa Makarayo Pedroso Bailo awa patakabot Pedroso tubagon pa na namo og di mi mo tag oras gadayo kas mga tao Gidayo niya sa Pedroso, Brad Cesar. oh mato pa na niya unya si Pedroso Monsignor Pedroso asa wa pa ko kahuman dagan nagsultigan met Samuel makatawa ta ni tawana ba ato bitang ako ano makatawa lang ta niya ato sa tong ipalahos tong kuan mo kuno ning daghan ang tao kay giluod kuno ang mga tao ni Loloy ning daghan kuno ang tao tungod kay nagdala kuno siya slice bread uy taon pagkaluoy nagdala ko ni sag soft drinks pagdala ko niya slice bread og soft drink diha ko na ang mga tao nganing daghan ang taon pagkaluos katarungan ni mo do gamay gyud utok hoy ake wa ka kay balodo unsay sulti ni master do dili sa panoy dili sa soft drinks oy pagkamabaw pa ni mo katarungan ni taon oy ay gamay lagi utok na karon nigdaghan ko ng tao tungod lagi daw sa sliced bread og soft drinks in taon hoy ake wa ka kibalo sa sulting master ang gisulti ni master matud pa na niya pwede man nga ipabalik na ko pagpabibo ang mga tao
ang pagpabibo karon sa mga tao, Brad Aquilino Valencia, saksi man ka nga kada konferensya petidaghanan na gyud kas mga tao na malik na gyud ang mga tao mo nang suya kay ka ba kay wa magyud kay tao wa sa magoy tao sa magoy tao kisa magoy mutuo nimo wa kanay imo pagkumbinsis mga tao kisa magoy mutuo nimo nga kanga magamusulti ha unsay sulti sa Ginoo ha matod pas Ginoo pwede niyang ipabalik pagpabibo ang mga tao. Kaysa una, namingaw man to kayong taon, si Master nawala man, siyempre ang tao, naglibog sila, o kinsay himuon, nga leader. Unya ang uban, ato ni Arlen, unya, lagi kay si Reverend, legal may gud na ang ihag yung kuan, siyempre, kinsa man lugar ang musunod lugar. Siyempre ang anak, bisan pa sa daang tugon, kung ang hari mawala ang anak yun mismo nga kamagwangan mao gyud magdumala sa katawhan sa Dios kibalo ka na ake magpabungboang lang ka ba nakinsa man lugar ang mo leader si Arlen hibaw sa alis Biblia nun sa matawang ko walay lain nga modala si Reverend gayod kay siya gipuno ni Master sa kaalam di lang kamutuo bisan paganis pagka Reverend daan na nagisulti. Mo bitaw imo lang gilubag ang sulti. Unsay sulti nimo? Luwa pa kay siya gihimo ko ng spokesman ko no dito sa pailas mga to kay na ako ni programa sila Pedro Subaylo og siya nga mo paila kuno sila karon ang musulti Reverend mo na mana suko kuno si Master kay ngano kuno mahingala sila Reverend hoy balin siya wa kay balo. Kadtong pagpaila o pagpatawag ni Reverend didto say nagsulti man tinuod man na ay magisulti nga nagwali si Reverend unya pag magwali iyang gipaila si Anhin Beck gak ang musulti karon si Reverend Beck Baswangat karon gipatawag si Reverend dito sa sulod nag-imo lang gilubag ang sulti ni Master unsay sulti ni Master dito anong kisa man nagsugo nimo nga nganlan nimo si Beck og Reverend wa makulain nga gitawag Reverend ikaw man. Ngano magpaila makaglaing Reverend? Si Reverend mao'y gitupo ni Master mo itong ging nasuko si Master dito ni Loloy. Kay ngano naghingaan si Loloy o Reverend ni Beck nga wa may laing gitudlo nga Reverend. Si Loloy man mao may gitudlo ni Master mo itong gipatawag siya imo lang gilubag ang sulti. Wa day ka kay balo ake. Gagamay pa si Reverend 10 anyos pa gisininaan ni Master og pare mo ka na gisininaan nag-Reverend di lang ka mo dawat propesya na Brad Cesar di lang ka mo dawat na ipakita na to sa kamera Brad Cesar kinsa may naisutaan na niya kinsa ba si Reverend si Pedroso nga gingon nimong tinuod na si Pedroso kay na-rehistro pagka Monsignor nya gi-question pa ingon pa kuno Pedroso pangutan ako nog kinsay nag-appoint ana ni Loloy nga Reverend wala ako nahimo kung kanimo ako illegal tinuod ni kay Monsignor ko unya sa illustration Brad Valencia kinsa may pare diya nga gisutan og sutana si Reverend si Pedroso si Reverend sa si Reverend mo nag-original nga gitudlo kay ang nag-appoint niya si Master nga mo ang Dios Espiritu Santo nga atong gila unya sa Hebreanon 5:4 naabay tao nga muhimo mangunay siya ang kagalingon pagpaila nga siya na di ba wala basahan ng Hebreanon unya ngano mang nituo mang kang Pedroso kinsa may nag-appoint nagtusap ni Pedroso si Master ba wala oy naunsa man tis Brad Valencia nga kinsa may nagtusap niya ug narehistro ang iyong tinuod na siyempre i-rehistro kyo na sa batakang balaod. Magdagbayad mas Pedroso. Mubayad sa security sa Hindi kayo muna basihan nga muna tinood. Basta ang basihan, kung muila ka, kung ginsa may imong titulo nga gidala, dili basta-basta Brad Valencia, ang Diyos ana, mo pamatuod kay naa si Hebreanon 5:4. Bisan sa Roman 9:11 Brad Samuel. Nga wala tao, nga ang tao mahimo lang kang makawali kung pinili ka sa Diyos. Si Pedroso, pinili? Sa diha kasi Pedroso naglain sa iya wa nay Diyos nga nagtudlo ana niya. Barang ikaw ba gadayo kas mga tao ba? Nung sa taong ka, usay sulti di ra ba nimo ni record?
Ha? Unsay isulti ni Master? Ha? Loy, pagbantay kay naroban mo ilog sa imong posisyon. Nakinsa man ning ilog sa posisyon, di ba usa ka? Pedroso, Mary Alcazaren, Dani Nakwa, ha? Makarayo, ha? Kinsa pa? Nicanor Humawan, kinsa pa? Si Jose Bantugan, ha? Mao na ang mga tao nga diin pabantayan kay mao na mangilog sa posisyon ni Reverend angay nimo may bawan Aquilino Valencia. Dindot paunta Brad Samuel no daghan pa kay tawa patamahuman na ning lampugnas ning tawhanan ni ining gamay utok ba nagbinata anang naon ni Cesar Literbe nga naibog ka ha unsa man tayo imong helper ikaw ba ha ikaw ayaw pag dangop ana nagbinata ka biblikal ta ha tihan talaga Brad Valencia paggamit og Biblia tinubagay ta din sa radio station. Tanawon tag kinsay malukapan na itong katarungan. Ikaw ba, hambugiro kang dako? Muna nga, mangayal ang tagpasaylo ni Master Brad Samuel sa ato ang lugar nga mga sulti kay usahay ni atong magkaigsuunan ba? Di na mamao, basta masudlan nagaligdaw tang espiritu, di na yun, manrangka na yun ba? Muna nga, maingon na lang ta, dagang salamat Master sa panalangin ng mong gihatag dari kanamo o mahinaot kami nga unta dugang gabayan pa nga imong ihatag sa imong mga alagad o mahinaot kami nga unta sa kanunay magauban ikaw kanamo o salamat usab kang Reverend nga mao sa imong gihatagan og kaalam o sundan lamang kami sa mga istasyon dinhi sa Dewel sa oras sa alas 2 ngadto sa alas 3 kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Pati uban sa akong kauban Ug kinusab si Brother Samuel Montemayor moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.